guys, good morning. Ano nang tayo mga guys, among paon. Mungaw guys, pero inaysan. Ambot lang og unsay resulta ani guys pag ugma og pagdunggo nila guys ato makita og unsay ilang mga kuha. Pila ra may sugilanon guys. Niuli na sila guys, ni dunggo na. Wa ko kabantay ani guys og nakauli na day si Alvin og si Aladdin. Nawahay ko ani guys kay gatak amang ko ani dinungag. Ganina ra day kuno sila nakadunggo guys. Wa lagi ko kabantay kay kung buntag lagi magkupot-kupot man ta sa kusina. Unya sa akong pagtan-aw dito sa may unahan guys akong nakita ang among labasiro. Tuar ma di sila dunggo dito. Manon din ako kabantay guys og doon na pambot nga moabot kay tuara man dito di ay ni dunggo sila. Ang wa mo dunggo aniron guys nga ilang gihulat si Mr. Tapos sa loud guys. Ang nauna laman ang mga bata. Nagdinayungay na sila guys. Ipuso mo dyan nila ang sakayan kung inig abot yun ana guys. Na may mandadyungay ila dyan ang hipuson kay basin og malimtan. Budag ko ang tao maanod na unja. Kay lagyo po na ilang mga Pinoyanan ani guys. Ako raman ang nabilin aning baybay. Kay niya mami gabalay sa baybay guys. Kina ko mga bata tuadi mo sa ibabaw nga bahin po sa mong barangay. Mao na nga ako jud binlananan sa ilang mga sakayan. Mao lagi magyaw-yaw ko guys kung doon na baha, doon na taob. Nga di mahipos ilang sakayan. Mao na nga ako jung ipahipos ni dunggo ana. Tuod man guys na ana day si Bert ato makita guys. Tuwa lagi sa tabok, di kay maklaro. Ako lamang gipajuman guys. Kay arong dyan makita nga na si Mr. Ambot ang sa resulta ni guys. Kay ang ilang paon lagi katumang mungaw. Inaysan pa dyan. Lahi ang dyan ang mungaw kay sa mga mangsi, mga bangsi. Lahi ra dyan guys. Mga bulina, mga nukos, mga sapayan. Lahi ra dyan ni ipaon guys. Kay nang murag malata manggod. Lataon na nga istan ka ng mungaw. Dili mayo ipaon. Maminaw rata kung sa resulta aning ilang pagpamaon kagabi guys kay wa joy paon abot-abot ko sila sa lilaw pangita og paon medyo gani kani 5 medaan og 1 kilo nga munga mo na kalawd lagi siya karon daghan po'y manabuay guys usa na jud ni siyaw-yawan sa among alabasiro magbana among labasiro pud guys kung daghang manabo noon saan man dili man pud kalikayan ning pagpanabo guys para manggod ni panud-anon unja og dili nato tagaan kay ubsa man pud sa uban mao na nga pasagdan lang namo og nay manabo guys pasadto lang pud namo og hinay ang labasiro kay mayo na lang ni magpaambit ta aron daghan pud magampo nga daghan pud tag grasya kilo na yan na. Kinason yung kuwan na. Kain ka na? Ang dyan dyan magsabaw na. Lugiton. Lami ka di. Bantok ka na. Grabe ka sa ba? Ito na sa Alex? Lupod Manila Ago, Alex. Alex gahapon nga. Tulura kan lugas. Pero wa mi kasuwa. Unsay problema pa man kagikan si Alex? Tuwa na ba si Alex? Si Alex dito nga. Kain kog mao ni kang Alex. Gibuhatag tulay Bert kay luoy mong tuhod Bert. Bugiroha ka oy.
Na ito pag mga bata kay manong gibutag tulay. Gamadyo. Kabilya na mabahog ning. Na tinipong gibutang kabilya mahadang lang na. Na mapoy lansang. All lang sa kanang na. Ah, wa di. Kuan bago ka di ma kuan. Anak ni Bugoy ba nanabo? Anak ni Bugoy. Ni uli na kay wa man kabot sa islang bird. Ang patabo ko na adto, daog ba na lamang ko nang. Pila ka kilo deng lando? Rato lagi. Jampaw usa og may duhang buok. Ya si Ipen. Murag pero sa gramos. Andiya. Ingon si Igpin og ay lamo na may nahibilin na niya ang kwarta sa lamang kakay. Kanunay bitaw sila. Kanang panood anong bas bukid lo ang puna sila. Isa ko ida kanan. Ti aw po pila ka dong ni sila 5 tay unom. Magmugot palagi in tawag na mangambit. So madyo man mangambit og hotdog palit di mampod. Mga bugho lagi. Gawa po ng ginansya nila matag kilo. Wa pa'y puhunan. Kudamo ko nagtigo kay igor ang mo dawat. Kana laging 300 dagkong isda na mo. Balikan na 350. Dako kay sila og kuan. Mitad. Lagi. Tay si Alex ug maka gahapon lagi iyang isda tulo ka buok duhang gagmay ug usang mako. Mandadjungay ag duha. Kay agda ko gipabaligya man og siguro kay panggasolina. Mga 2.8 batong usa ka buok. Og isuwa to. Og isuwa to sus Ginoo alkansiha man.